Tutok pakatok sa auto nagbabalik mga kabisyo my love so sweet sa tuwang panaguban diri sa tong programa alas 12:15 na gyud sa kautuhon. Oy, kalkag man itong buhok. Live ta sa tuwang Facebook page, sa tuwang Facebook DJ Mike Kiling mga kabisyo my love so sweet. And there is a Kalabo Herbal Product Gesture Marketing Facebook page po dosab, no? Personal account and sa Katok Confession nga Facebook page. Lain kaagi nga atong panukaran og hatagag pagtagad karon so paliw ko mga kabisyo my love so sweet, no? Kung aduna mo yung mga inyuhang kaaging gustong i-share kanato, i-message lang kana nga Facebook page nato, Katok Confession. All right? And before anything else, sa mga gusto magpalagsik sa ilang mga kalawasan, okay, nindot ko makatumarta sa Kalabo Plus Herbal Capsule kay dako kay tabang sa mga sakit. Inom og tumar sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen. Apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag inom 3 times a day. Ipares lamang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic o Kalabo Capsule with mangosteen og wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini, dili makadaot, aprobado sa FDA og halal certified. Naibawan nga ang Kalabo leaves o oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks o sa strokes. Makatabang usab kini sa pag-energize and rejuvenate sa body. Beneficial and detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut mga kabisyo. Alright, so mo ka na siya importante sa mahalaga na kung mupalit mga ganita o produkto na to sa Kalabo, kininduha ipares ninyo 3 times a day aron na always sa kanunay himsog ang lawas. Mayong udto, ilabi na sa mga nag-viewing sa tong Facebook Live ug nagpabati ka nato 0917-509-5493. Mayong udto, may kiling ug lolo baba na minaw kunimo karon diri sa Marihatag si Nene Diayni. Salamat og sa pag-take sa Kalabo Capsule og salamat og haplas. Okay, daghang salamat nimo ne, maayong udto nimo diha ne. Ne. Ha? Okay, plus 30 alas 12:17 na paspasa sa oras lulubaba, no? Paspas mangani kayong adlaw oras na ka ha. Unsa man ta karon? Paminaw na ko bago lang tuig 2023 karon Marso na. Diba? Pipila ka mga gutlo ani, mag 2024 na punta ni. Pasag gitaong kayo sa tuig ay. Mo nang di na to sayangan ang kada minuto, kada oras sa tuang kinyabuhi nyo. So mo nang dili po ta magsayang-sayang. Magpalig-on, magpahimsog po sa ta. Ala sige, so plus 30 sa may kaaging ato ang panyukaran karon diha may kiling. Ani ang mismong confession sa ato ang kabisyo my love so sweet nga atong hatagag pagtagad. So paliw ko sa pag-plaster kanato sa ilahang kaagi o atong paminawon. Diri karon mga kabisyo sa ato ang programa ang Katok Confession. Ala sige. Tawag lang ko Joy. Nagpuyo ko diri sa Cebu. 2010 bakasyon time, nag-start ko mag-work sa usa ka grocery store sa market sa Loon. Oy Conching, mo na ang maong pangalan. Running 14 ko that time, anang panahon na ako'y nakaila. Tawagon lang natog Loy. Joy Loy. Joy. Bagay gid sila pangalan. Gani. So anang time kay bakasyon man sad, tigtabang-tabang siya sa shop sa iya kaila nga nagpapwesto tupad sa ako ang gitrabahoan. So mo na to nangayo dayon siya sa ako ang cellphone number. Pero sa akong friend niya gipangayo ako ang cellphone number. Then textinay dayon mi. Hangtod nang uyab og wala nako mapugni ako ang gibati, ako sad siyang nakagustuhan. Una, walay problema. Agoy, muna na siya mga sinyugdanan. Muna kumusulod mong ganyan kagrelasyon, ang damay mong kagulingon, nga masakitan. Diba may kiling? May tama ka, Lolo Baba. Sweet kaayo.
wala pa'y away-away. Pero niabot ang time nga nagaway-away na. Hangtod nagkabuwag gid mi. Pila ka months nakigbalik siya nako unya kay love pa man nako siya nakigbalik sad ko. Kadugayan nawala na sad ako ang communication mo tong nagbulag na sad mi 2013. March ni graduate ko og high school. Pero ingana Japon among status. Murag gadua-dua ra. Dili mi seryoso sa isig usa. Pero October 8, 2013 naglilinog sa Bohol. Nangumusta siya nako. Wala ako nagtuo nga naa pod ay siya number nako. Moto nagbalik na sad ang among communication og dili lang communication ang nagbalik. Hasta ang amo ang relasyon. That time, the jud ko natamaan sa yaha. Mura kog nabuang na niya. Seryoso na kog taman. Pero gisultian ko niya nga naa daw siya'y uyab. Pero complicated daw kay first time na daw sila nagkita unya layo pa jud daw kaayo. Wala daw sila'y communication. Oy, ati kon pakuhaan ni ha sulad niya ni si Tipa jud. Mura mo karon pagipanganyak. Ano na iuso karon ng mga anyang style Tarong iya daw ang gibulagan ang girl pero dili mo sugot. Mo jud na iyang rason nako. Unya niya anak ko niya nga if love nimo siya dili na lang nato ni ipadayon. Pero nipasalig siya nga wala day problema kay iya daw jud bulagan ng babae. Una ako siyang gipasagdan pero niabot naman sad ang time nga nagbuwag na sad siya. Or nabugnaw na sad siya. Painito na giday niya siya permente may kiling. Magpabulad na lang day mog init ha. Para wagi mo mugnaw ba ha? Dili na siya permi mo text, mo kontak na ko. Mo ask ko niya nga no. Wala siya klarog tubag. Mihangyo noon siya nga dili ko pahilabton sa iyang Facebook. So akong gi-check ang iyang FB. Pag-check na ko kay in relationship man sila. Tapos ilang mga naong ang profile picture. Ouch, mo ganya siya pag uyab ganyan mo, siguro doon ganyan mo, nga i-profile picture ka na niya, og, take notes, i-my day po dosyad og appeal. If you love me, you should my day, my face, in your Facebook, Nipasalig siya, wala day problema. Motog isakitan jud ko. Lahi na jud akong hunahuna atong time. Nirason siya nako or nirason siya nako nga dili daw siya ang nag-change sa status sa profile picture. Ang girl daw kay baw daw ang girl sa iyang account. Abi nako wala na jud sila. Nakahunaw na ako na i-chat ang girl. Nagpaila ko nga friend me sa akong uyab og ni reply dayon sa ako ang girl. Nga na ang girl uyab man daw pud mo niya. Ingon siya. Pas-pas kaayog yun ang ako ang heartbeat. Nag-ask ko pila na ka years. Nga na ang girl dugay na daw sila 4 years na daw. Motong nintulo jud ang ako ang luha sa ako ang nahibalaan. Isultihan ko sa babae sa tanan-tanan. Taod-taod nawag na ako ang akong uyab. Suko pag-ayo sa ako. Kay ako daw ang gi-message ang iyang usa ka uyab. Siya pa'y nangayo og space. Wow. Moto wa na ko musugot og space. Gusto kong bulag na lang. Bisag lisod para nako ako silang gi-set free. Kay nakahibaw ko option na di ay ko. Di ka option day, reserve lang ka, reservist. Sa panahon ng pangailangan, at least meron akong reserba. Og nagbulag yun mi. Hangtod karon sila gihapon og tanaw nako nila malipayon sila. Samtang ako 2 years na gikan sa among breakup pero nagstay single gihapon ko. Dili tungod kay wala pa ko ka-move on, ba tungod kay nag-wait lang ko sa perfect time para mo enter na sad anang a relasyon.
Happy ko nga ako ang ni set free. So akong tambag sa mga girls diha nga same sa ako ang kahimtang, i-let go ra na ninyo. Kay maka-move on ra mo same na ako. Ayaw sugot nga i-option ka lang. Undangin na ang pagpakatanga. Kung maulang ka to, daghang salamat. Wala right time, day. Ha? Ang right person. Ha? Kaya pwede man kang mahigugma bisan unsa pang adlaw, unsa pang orasa. Ha? Ang problema alang-ana niya, no, kung mahigugma ka sa taong mali sa buhay mo. So dapat hindi mo pungutan nyo ng panahon. Weather. When is the right time of the time to fall in love in the area of security? Walang ganun po, ha? Anytime pwede ka may gugma. Depende na lang sa imo, ha? Basta pakitao ninyo ang the right person. Kinsa man ang right person. Ang mutlak, mapapagod kailangan nila, no, ha? Kung na ako'y makita, di na ako po siya tingon ihatag, ipahibalo sa inyo, ha? Pangwartahon ako ni. Kung gusto mo makaibalo, sultihan ta mo, pero Gcash mo na. Buhay-buhay na tayo niyo ron, ha? Kortaluta ba? Ako binatag bugas. Lain makadegosyo magina perminti tanan si muna una lulbaba. Dili ba pwede nga kaayuhan sa ilahang kasing-kasing para sila magmalipayon? Wala, ako labot nila, di na ko sila paryente. Sige, so hinaut nga na-inspire mo ato, wa mo na-expire. Saan taman nga, pag nanagin ni kay matikdan nga murag something wrong na gyud, ayaw nagpabilin diha. Pwede na gani ka kumpante, nga murag lain naman yung pamilya ni, ha? Padulong naman ko ba skama ni? Withdraw na. Sibat na. Ano lang good. Anyway, mga kabisyo, my loves, dagan salamat ni mo diha, Lolo Baba, sa imuhang i-share ka nato. And of course, mo ang katok confession karong mga orasa. Salamat sa inyong pagduyog sa pagpaminaw diri ka nato sa ato ang programa, no. But before anything else, mga kabisyo, kung gusto na ka mo palit sa ato ang produkto diri sa Kalabo, siguro nimo kining Kalabo Plus with garlic, lemongrass, turmeric o Kalabo leaves, white o green ang color sa capsule ni Ana, ha. Makatabang na siya mo alibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pang mga balatian. Ipares sa Kalabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Kalabo Plus Herbal Products ang pinakamaayong food supplement, ora mismo ang epekto. Okay, so kada lang inyong paningkamutan aron sad sa ingon nga kining inyong lawas dili matakbuyan og mga sakit kay lisod kayo. Labaw na, no, nga ulan init sa mo kayong panahon, di na to malikayan basin yang magsakit, di ba, para dili mo gawas ang uban pa mga sakit nato nga mas delikado sama sa mga critical illnesses nga high blood, di ba, sakit sa kasing-kasing, kidney stone, pagtaas sa creatinine. Okay, so saan na siya? So ipares niyo tang Kalabo Plus with garlic o Kalabo Plus with mangosteen, ha, para optimous gyud ang solusyon sa pagpahimsog ninyo sa inyong kalawasan. Okay, contact lang pud sad mo 0930-973-6009. Okay, live data sa gihapon sa tong Facebook page, sa DJ Mike Kiling nga Facebook page, personal account nato Kalabo Facebook page pudusab. Okay, check nato dinhi ang inyong mga gipangkuan dili mga kabisyo, my loves. Anyway, so hello day ni Jingjing Liar watching from Qatar. Shout out ko sa taga Samal Island. Hello Jing. Yes, okay naman po sila dito sa Samal. Mas init din kayo dito sa Samal pag ingaraw, no? Pero pag hapon gani nagafag labi na sa may bungtod bitong dapit. Indot laagan ba. Anyway, dagang salamat og maayong hapon, maayong udto na diay sa inyong tanan diha karon. Padayon ta sa unahan sa muna sa tuang pagpaminaw diri sa to ang programa Tutok Pakatok sa Udto. Yato kanato sa Jesser Marketing ang tiga Maog tiga Budapod sa Kalabo Plus Herbal Food Supplement.